Maria? Alin na dili kay tabangan ta kasi yung assignment. Uka jud si mama hoy. Unya na guna akong assignment ma dali ra man kaayo to. Unsay dali? Nagsige man kay kagpangutanan ako gabi ug unsaon pag-answer? Kadali lang ma kay napakoy gitiwas. Pagdali na diha, kabalo ba ako sa imong batasan ha, mulaag na kag pinakalit. Asa buko ni si mama hoy natagak na noon. Ako man unta mga assignment. Unsa man gahin yung kag ulo? Ay si mama nagtindog na ganito. Ay, Lucio, abi na kung na kay Maria. Yapit na magugula doon ng pawiks. Nga wala man siya yung papa. Nya, unsa man, tara na, nagpaabot ko rin si Maria sa tuwa ba kay. Niingon ba ito siya, man, butong do sumukid, kay dupor do kayo. Sige, tayo na ba ka? Sige Maria, ansiri na ng number 1. Ay, tama. Nagsabot mo dahil minilusyon ni Claire ni Betty nga manguha, bigbutong. Inutan ako, uy. Saon ako ni Ron. Maria, unsa may gihuna-una nimo? Ansiri na ng number 1. Ma, dili man ko kabalo anima. Mas maalo pa ma. Ikaw na lang answer anima, kabalo bitaw ka. Wala man kabalo mo maestra nga, ikaw ang nag-answer. Na, mao ni Ron. Ako pa di nag-eskwela. Sige na, ma, para madali tama ba? Nag-unsa ka na sila diha no? Ambot ni mo, Lucio. Ang manoy pangutan-on. Luhat nila si Maria og assignment. Clear, Lucio, na ano may assignment? Wala pa, oy. Hala, si Maria radyo na yung assignment ani ba? Manundog dahil ko ka Maria. Dalaan lang na ako na si Maria o Bayabas. Pasundog na na. Ikaw po, no? Man, number 2 na tama. Kung giunsa nimo pag-answer sa number 1, mao pud ang number 2, Maria. Mama, oy maglibog lagi ko ana mo kay lain-lain naman na silang number mao, lain na sa number 1, lain na po sa number 2. Sayo naman ni Maria. 2 divided by 10 equals 5. 5 times 2 equals 10. Ito si Maria sa tuwa. Maria, naminaw ka sa ko? Wala. Luminaw ma, oy. Mao ni ma 5. Maria, number 3 na ta. Ma, igutom na gud ko ma. Ang tama nga magluto tag saging ma kay para painit na to. Tama di no? Magluto man di tag saging. O gani ma. Diha sa ka Maria ka magaling sa ko. Pag-una lang mo kay mo apas ko. Ha? Mag-una rin daw ta dito. Kay mo apas rin daw siya. Sige. Maria, wala man di tay pusporo? Pagkuha sa dito pusporo ilang Brian, balik dayon ha? O ma,